Good day everyone, this is Pam Jane and welcome to my channel. So, mga adlaw sa tanan, akong ipakita karon kay mao ni akong hobby sa una. Isa sa akong mga hobbies aside sa drawing, sa mga edit-edit, ang siya cross stitching. Hilig yun ako mag cross stitch sa una, kaso wala na ako nahuman. Kay wala na nautdan kog thread ato kay glow in the dark man gud to. Tapos wala pa jud stock. So karon gi-order na ako ni sa Shopee, which is tag 235. Mao ning gyud sa nako gi-order na design pattern. Mao ning 5 little kittens. Naman nag spelling oh. Wek wek wek. So may earring kada siya. Mao ning tawag na cross stitch kit. Especially sa beginners dapat kabalo ka ani dapat nakaani kung hindi ka cross stitch mo ni oh. Mao ni mga instructions. So dapat mga tulo or duha mag-stitch ka. Okay siya. Sa sunod, pilion imong thread color. Naman ay designated patterns. Pakita na ko unya. Ano siya. Then kini mga unprinted cloth. Dapat kabalo ka mabasa sa mga symbols and ang corresponding number sa sa kanang thread. Naman pakita na po na ko niya. So, dapat sundan dyan yung numbers. Then, mao ni mga kinds sa cross stitching. Kaya siya, whole stitch, half stitch, 1/4 stitch, 3/4 stitch, continuous, box stitch, cast off, and French knots. So, proceed na ta sa pag-open ani. So, mao ning content sa cross stitch kit. Mao ning siyang pattern. Kining man sanay man ni numbers ingan niyo. Dapat sundan yung numbers. Siya. Morning patterns. So, one cat ingan depende na sa imong pagtay. Kining mga yellow lines mao lang mga outlines. Ang ginagamit ana mismo is one unsa lang imbes na XX. Imbes na cross stitch, usual cross stitch kani dapat pa na pod. Then morning cloth mismo. So, commonly siya, tawag siya Aida cloth. Morning fabric na ginagamit sa pag-cross stitch or embroidery. Yan siya. Next is the thread. Dagan man dyan nagklaseng thread na ay Dempsey thread. Mao ng brand Dempsey. Then, kini sa likod sa pattern, mao ning mga numbers sa threads. Corresponding niya. Kining yellow is katong outline niya. So, mao ning mga thread numbers. Mao ni siya oh. Makapart na siya ani. Kung gusto niyo na hobby, mao ning cross stitch para malingaw mo during pandemic. Dito lang kay pangitaon karon kay ambot lang ha. Dito basta-basta makagawas and para mo atog mall then palit og ingani. So, ang presyo ani is 235 ba. Pero depende man po na sa patterns good and na may kung unsa ang dasta ko mao nang mahal. Itong mas tagad colors, mahal pagkayo. Kay kabalo man gani kay dugay naman ko kanang mag-practice process since elementary. Introduction sa tani ha kay di pa nako tayon. So, mao lang to og salamat.